Si Jesus gilangkatan sa iyang kapot o gilansang sa krus. Nagasimba o nagadayo kami kanimo o Kristo. Tungod sa imong santos na cross, gitubos mo ang kalibutan. Kining sakot sa tuhan, ako kong pahinom sa upan. Magpagsak sa kanila! Iyang isti nga mas na walay tingharian. Atok gihapon kining siyon sa makaupan. Ayaw! Dili nato kining siyon. Magripahinon kita kung kinsa yung kapanagian ini. Maayo na. Magripa kita. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Ibahin-bahin nila ang atong sakot kung ginagmahan nila ang atong Kristo. Apa pa sa Jesse? Kuya